Tatay kabili ko. Kabili ko dito pa isan. Oh, mang Ace. Paborito dati Ice ah. Hello. Yaw. Yang. Nyata nang. Ha? Nyata po bra eh. Mais. Mais? Uy. Apa yata mais? Abrawag. Abrawin niya? Oh, balin niya mate? Mayat. Eh. Kapag nakaramang kastuya? Oh, umpay tatak lamang nag-atakas tao. Raman Eh. Nya tiluto na ta mate? Igisa ka to, isan to kakti marunggay. Nya lauk na marunggay? Uy. Eh. Apa yawan ti manok ni katuro niya? Addaang sa balat ta dyan. Ah. Bagong imbensyon sama data oh. Ano, doble. Mais? Uy. Haan, hanggang mabaling nga gira din ato. Ah, baling nga giraday? Uy, may no kastuya. Eh. Basta ni. Asano ti pangubrayong ratatata? Basta. Eh. Oh. Ada dun sa Yung magirad nga may oh. maburbur unay. Ay, dapat nakastang araw. Awad ti panggal-ngalam no kan. Nyarad awag na tang masida. Ha? Awag na masida. Libraw. Nay, daka na gumatang ayos na. Uy. Nakuha nyo pa lang. Paborito dati ice ah. Hello. Yaw. Nagiti kakabsat tayo nga aita dito ako ah. Ngato. Tino ti nakasida ti kastuing kada kayong kakabsatan na eh. Mais ka no. With marunggay. Give imbensyon kan sa nang oh. Naimas day to. Basta kwa. Oh, kasta ti siday di kwa? Idi ububing kayo. Anang kwa aja tawag? 1989. 1989? Kasta ti sidayan? Oh. Tata subsubli yung lang. Uy, niya. Kaya mok lang ti mais nga sa malinta. Malintakin Kitinuno, dudol. Oy. Oh, kasi dapat magaham aya. Oo na yan. Tatamang pa lang for the first time o kwan. Urong-urong na mais. Oy. Yung ti paborito kidi nga sitsidan di ka uong. Yung man ko naabutan sa atin. Tinaabutan ka di kwa. Samar, kasaba. Samar kinbira ko. Oy, kinbira. Ay mas di jay. Mas lagi ya. Munda tiket po tatakla maramanan dito ya. Oo na yan. Amo matalya talapayag mo maraman naman to. Po. Nagmatalyaw na ka tilapay kan? Uy. Ano arod no kan? Timas na. Timas na nga ruda na mo matalyaw. Ila eh. Pugol kalindo usang kapatin lang na eh. Ngarod nakapagpudo ngarod. Oh, makikita pa rating mo na eh. Amo may nga iparang pang-rating ko ah. Isang orti ko ata, center of attraction. So, nakarekta ka rin mo namang eh. Diyan, mamangag man eh. Ngarod. Madi nga mangag no kada ito yun eh. Ate panaggalip tikas ta na eh. Mais. Nagatangan nyo ata lang? Diyo taga 22. Taga 20 daos? Uy. O ado ti mais da ya? Ado ngarod. Ni, apay ka pa nagmumula pa lang taga da mais dan? Ado ngarod. Eh. Padanuman da dito. Asa. Murawan todo ko agkolata. Kumula talata? Pulos nga makainan ng arti dagada na. Dagarti padanum da. Anong arti Ricardo na ata ng taggalip na? Sibuyas ah. Sibuyas kay? Bawang. Bawang? Masigurod ta kwa. Gumalip na. Yang. Apa unay mo tayo tila sunamon na eh? Nagdadakil ya. Nagtatakil mo ta kasla kamatis mo ti kadakil na eh? Ngaraw. Lima kanya? Gusto mo ti Nay? kwa? Piniling turo. Oh. Nya mo tayo. Nagtatakil yan. Nagdadakil Ano lang, sibuyas skin ko lang ti kwa nara. Bawang. Panggisa ngaraw. Baka dapat Ricardo na nga muna namang. Nya ti Ricardo na natin mang. Udah kita asin ah. Asin lang? Asin, bitchin. Yan. Laso na. Laso na. Mati mabaling nga mati may kanta sa ti ko dito. Paminta ta mga karne. Maday? Mati. Karniya karon tano pampaminta mo. Nagiti kakabsat tayo nga napadasan natin nagsida iti kwa. Iti inilap nga mais nga puraw. Baka dapat amo yung mailaw nga naimimas pa ita. Tamo dalang nga luto dahil nang ganap maasinan lang kin mabitsinan. No, baka dapat naimimas nga maisuggest yung kakabsat. Lauk na dahil tamara ay tanay marunggay. Barangay. Marunggay ngamno paglalaw kan ti manok mabaling pay. Bali pa lawan di manaw. Kung ano daw mamanaw kung mamamag. Yung ito original na talaga dahil talang kwa. Dahita talang marunggay, data mais. Ya kamu ano dapat ti ko ide? Na
nailalaok nga sabsabali idi kuwara kita dadto mga naglulutong dahil tamo tinapukutak idi. Dito galit ka nun eh. Nya pertana ta pero galgali pa. Itugmok mo ko na atakas na tano ko ang agkot ko tayo kasta lang eh. Wow. Uray, Tano kasta nga may baday. Kasi matagbat mo niya ma'am. Po. magaling pati yung maklat na ito nga. Panay nga tatay may isang bunga sibuyas ay nagkadum sa hamat kan oh. Dilan? Wan nalakala. Nalakang Hindi nga yun pa dyan di sa bagay nga luto. nalakang minti manok tatan ay. Ay manok. Nalakay ti kwan. Sibuyas ay. Kuno ano, babae lang ti, mabili na ti, agluto-luto, ure pe, gayam lakay. Ore. Lakay ah, hanak mo muna lakay bay. Lakay ito na ano, daputo mo, ti kuna. Putot ko. Ito na daputo mo, lakay kanto. Ito na daputot ko ah. Ano pa pananaron dito, kag lakay ka da masawam. Wala. Damo nga minjang nga dana. Basta lang daw makawit tayo, lutuan tayo mamatigas tayo. Anong nataawag na dito eh? Minaisan? Mais. Nabraw ang minaisan kada minarunggayan. Oh. Man-mano tayo kasi kaya nga masida, branded na kita. Yamat dahil nga masida. Hindi masato ang di karne. Ha? Makakalindoos tayo tayo i-prepare tayo ko na eh. Masida? Oo na eh. Kaslaman di ununa nang al daw datan kuan. Masida? Masitsidan, makasida mo lang. Punaninan ka. Nomor naman karata kang kumatalyaw nila pa ikaw. Dati mga kumatalyaw na eh. Wala ko matalyawon. Di amo kita dati no mga kanitag sida kanita dahil ito ilapayag ko ti matalyaw mo. So may ah. Daddaw ni nagway. Datayaw ya nga matalyaw na tilapayag naman. O dinalpas. Tata dito may. Nya mo nga talaga ti marong gati nagkunay. Oh, nya mo ti pinagmumula ni Ruhila. Nakaturaw mula na ito. Nay, may samitro. Nay. Oh. Ya. Anya kay di Ito yan, tikat. nagdadakalan yan. O dito yun, tigay ko ng kabsat na eh. Ayun ang tapay. Nakapurpura lang raw. Kurang pay. Kurang pa siguro ate mo. Nakapuri tala ko na eh. 2, 3, 4, 5, 6. Hey, nayo na tabarbaring no. Ano pa labon na? Lumaimasan ita. Nay. Adama kami suksuk-suksuk mo dita. Parang nga tayo suksuk-suk Sapay duduwa jin tinmo tatay kinang ka. Hangar pa na luto, di ko nga na ata. Ang nga Ay, mabalik unya. na ako ata lang. Nalaw ka ti sardinas? Madino ko lasan. Ay, madilasan ano ka? Map. Punasan niyo mo't ni inang iti linglingit na mahal. Ang ngerti magawat ko dito oy. Aanin, baka na taninis ni pang punas na. Iso pala tayo iyawat ko kay. Ang muna mo tayo. Ay dati ba kita na eh. Wala inga, ay sus, tingong ko na maya. Adi ko maninis tayo iyawat ko kay. Napan na mo yung bagaan? Wah. Napartak ko lang panunod na. Kasta-kasta lang ata talaga kastanaan. Hindi ka bulao nagti Father's Day kin baga na mo ti kuan. Happy birthday ka po ta. Birthday ka dati June 24 rin ka nalawan na mo tayo. Di ka pilya nga saan pinag-greet na ni inang ti Father's Day. Tata tinirnervyos na sa inigaman na dyan microphone. Hindi masidig ka na ngayon. Happy birthday lang kayo kung ano mo tayo. Mati na DJ ko na Ricardo na. Po, peso nga tatatawag. Eh. Hanikan bagong nalaan? Apa ya? Ang ngartigla ko bago. Wala. Taon sa may gatang bagungay. Awanin. Pati Awanin. mantika kini. Ne. Pati mantika, awan pa yan. Hindi minasango o tinakan. Pati mantika pa eh. So, ang pato di kuhan. Order ko ang bago. Ate man gisar nga mga jang danan jang mga niruseng. Oy. Oo, ate Agawid gisar mo na. pa. No mga nagdadeta gisar te kwa mais. Ana ata mais skin marunggay tinaawag na tarang. Oy. Oh, Na toy, bawang. bawang ata. Po, di taman. Kaya uning nga bang luna dalan. Anay? Oh, mga nagsama di ang danan pa iso dita nga gisaran. Nay? Oh. Banglaw, banglaw. Paya uning nga banglo na nay. Oh. Tatanak lang makaroon pa iso tigas parang. Minaisan nga marunggay. Oh, nainak ko dak sumatra man ang Bakit da kumamot tinapangan na ata, oh. Awan lata? Di aramang. Kaya di pindang mo nga lamos ngayon, ang api di ka kikabel, madilata. Ay, daramang na. Mahiwagang basket. Basket mi palang idi kuha. Idi 1 year old ang ating basket. Ni, Pusit na. dapat pusit na nga kuha. Ano ata? Pindang, oh. Pindang data, wano lumlumuto na. Ni, napintas pa lang. Ay, bubuutin sa amatin, oh. Magdapod di kagayan day ta. Ay.
Mayat nga raw. Oh, nagbanglon na eh. Ano, tata? Maramang ito. Karamang magaya. Oh. Dagiti hipon nga babatay nga udang. Po, nya unay ti banglunan aya. Nay. Pati pa'y ubanin makitaan. Ila eh. Staw magamti ko na day tayo. Oh, naksit sawatin lang day. Sampay. Ayun pa. Nay. Tatay kabili pa Ay kabili man day ta pa isan. Oh, mais. Madi man lang nga danan na ta ana. Isar na. Amo una nga nagsandar-sar. Ano ko nga taba? Ayan. Oh, nagbanglaw. Oh, may natan pinirog na mais. Biguan nyo ito ka dala. Ano pa? Pabla din mo lang. Nakatagtagari ka nang oh. Nung tulad sa daytang. Sang? Ah, Nagtagari ka? sika lang harting mo na ungaway. Oh, nagadun samot eh. Danom yun. Kaslan samot la. Ato tikwan. Pinagaduman eh. Nay kaslan samot. Ano aja yun? Guys, Ajay kang nga bilog-bilog mo kang kwan. pinatrap. Kaslan pinatarok samot ata oh. Nabanam nagdito. Ah, eh. Ah, eh. Kita nyo kabsan ni Jaso na amang ni nasukatanan ni Brown ni Ide natay. When tatas nasukatan sinukatan ni Katuro iti atanay ng aso. Tanyo man ni singkot ng aso niyo. Oh, tugaw. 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 Oh, di ba? Maglaing. Lumanaw. Oh. Ayaw unay. Very good. Duglaber na amang. Oh, gurburi kene uri la sumay musum ti angot na nakabangbang laon nga mais. Oh, ano tanang pagbila dum ba tanang? Pagbila dum ba ta? Ano yun? Tanan? Oh. Nek man, ano tanang bichay? Ah, ano ulit kadong na bichin na. Baka na bichin gyud ko. Makapatalino ka na ra. Wow. Masin nek. O nyo ulit na, baka suwang sanang. Napasang mo ka. Oh. For the first time, nga start na yung mga terrorist na. Kasi labalatong mag-amang na Ayaw na yan. Manin ano kayo mag-share dati kasi din ha? Timay saldaw. Paminsan lang mati ko kadal daw. Paminsan kadal daw? Oo. Po, dumay issue day. Tatangay wanay. Awan eh. Tayo magbalbo natin manisin. Mula antay ito aja nih, kumang kagina ito. Nalutaw. Po. Sige mga tara marak man data lutay ano, pepeso mo lang na imas. Ikan nyo man data ako. Data pag kuwatay nga aklaw. So ato yung kabasar na eh. Huwag pudot. Ini imas talaga. Nanam oh. Nanamnan. Oh, ada tumbaan nangin na po yun. Ay kaldero. Ay wala. Wala, hindi man nalpasan naluton. Luto? Sabi dati atin ugasan din ta. Baka ibagado mga inang angabak no kan.